Happy Easter! Happy Easter! Palihog mga lingkod. O tinhin niini nga pagsaulog nato sa sugat, kitang tanan, misulod diha sa tinuod nga Pilipino tradisyon sa panahon sa pagkabanhaw. The genuine Filipino Easter tradition. O kining tanan nahitabo tungod nga ang tanan nga tumutuo, tanan nga Katoliko, nagsugod diha sa pag-andam sa una nga adlaw sa panahon sa Kwaresma, sa Miyerkules sa Badlis. O kitang tanan nagkuyog diha sa pagpanaw kauban ng simbahan, kauban ng tanan dinhi sa atong parokya, kauban kita sa tibuok kalibutan sa tanan nga Katoliko Romano. O kung aton lantawon kining sugat, usa siya nga tradisyon nga nagsugod kaniadto pang 16th century. O kini usa nga refleksyon sa sentimiento sa mga Pilipino kaniadtong panahon, pinaagi sa paggiya sa simbahan, sa mga kaparian, sa mga Hiswita, o nagpadayon ni nga naging mahinungdanon diha sa kinabuhi sa mga tao. Mao kana nga hangtod karon nagpabilin diha sa atong Filipino Easter tradition. O kini nga sugat o popular nga gitawag nga salubong, daghan ang mga nanggawas nga pamalandong subay sa mga kinisinatian sa mga tao sa kada lugar. Na ay partikular nga selebrasyon sa sugat o salubong dito sa Luzon, sa Katagalugan, na ay partikular nga ekspresyon ang mga Bicolano, na ay partikular nga ekspresyon ang mga taga-Samar o ilabinayod dinhi sa siyudad sa Sugbo. Nakakaliadto pang panahon mao na ang develop sa simbahan, sa mga kagamhanan aron maging mahinungdanon diha sa kinabuhi sa tanan nga mutuo nga si Jesus nabanhaw. Karon kilala ang Cebu, ang iba nga mga lungsod sa Cebu mahitungod sa pagsaulog sa sugat. Halimbawa diha sa Minglanilla, ang sugat kabanhawan, usa siya nga naging bibo kaayo nga pagsaulog nga usa nga festival nga gipangunahan sa LGU. O daghan ang mga ilang gipalabas nga mga kultura nga diha mismo sa konkreto nga kinasinatian sa mga tao dito sa Minglanilla. O bibo pod karon ang pagpangandaman dito sa pagsaulog sa sugat sa Argao, tungod nga ang Argao usa siya nga lahi nga pagpamalandong diha sa gitawag natong salubong o sugat, tungod nga siya wala magbiya diha sa panawagan sa Biblia, sa tradisyon sa mga tao. Usa siya nga pamaagi aron ang mga tao maging kusog diha sa ilang pamalandong pagtuo diha sa Kristo nga nabanhaw. O ang ilang pagsaulog sa salubong na ay koneksyon diha sa ilang adlaw-adlaw nga kinabuhi. Na ay duha nga bahin nga gigang pa kaniadtong panahon ilang gisunod kabahin sa intensyon sa simbahan sa gitawag natong evangelization process. Ang una,
ang mga nag-organisa sa simbahan, namalandong sila mahitungod sa socio-political situation dito niining lugara sa Argao. Og ila ni gi-dramatize na ay gi-organize nga mga artista teatro para ipahayag ang ilang paglantaw, pagpamalandong sa kinasinatian sa mga tao diha sa pangsosyal, diha sa mga politikanhon nga kinabuhi kay importante ni para kanila. Ug ang ikaduha nga bahin diha sa pagsaulog mao ang pagpamalandong mahitungod sa dawong ni Jesus diha sa iyang giingon nga pasyon, ang kinabuhi, ang kasakit, ang kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesucristo. Ug ila pod ni gidramatize nga mga panghitabo nga uyon diha sa ilang mga kinasinatian. O ang akong ingon, kabahin sa proseso sa evangelization sa simbahan, aron kini nga henerasyon karon may koneksyon diha sa nakalabay, o sila mag-ayo diha sa presente nga kahimtang sa ilang kinabuhi o pagtuo aron sila makapagpadayon pagsagubang sa mga umaabot nga panahon. Ug mao kini ang gilantaw sa simbahan diha sa pagpanaw aron kitang tanan maging kauban niini. Naatay gibuhat lang karon nga sugat dinhi kanato sa atong parokya. Og simple siya, pero naay paghatag kinabuhi diha sa mga pamatan-on. Simple lang ang atong mga anghel nga niya karon, og dili gyud siya grandioso diha sa ilang pagpartisipar, pero ang mga katigulangan nga nangulo niini pag-andam, ang atong mga Jotanders sa atong simbahan nagtanom og liso diha sa kasing-kasing og panghuna-huna og pagtuo niining mga kabataan nga sila ang modawat niini aron ilang ipadayon sa makabag-ong henerasyon. Ug mao na ang atong kinahanglan karon. Pero ang panawagan kanato, dili lang ni siya basta reenactment, dili lang siya basta drama mahitungod sa nahitabo kang Jesus, kundi usan ni nga pagpanaw aron kitang tanan makasulod diha sa padayon nga pagpanaw sa istorya sa atong kaluwasan. Ako na inigipahinumdum kaninyo ang history of our salvation, ang istorya sa atong katalwasan, kabahin ang kasakit. Mao kana ang atong pagsaulog sa salubong na ay duha nga nawong. Ang uban, labi na dito sa Manila, sa mga katagalugan, ilang gipakita, gitagaan importansya ang pagkita na Jesus diha sa daladala niya ang krus o sila nagtagbo ni Maria, the suffering Christ and the weeping Mary. Nagsugat. O ang usapod nga bahin ang pagtagbo ni Jesus ug ni Maria diha sa si Jesus nga nabanhaw nagpakita kang Maria nga iyang inahan og napuno sa kasadya ang ilang sugat, ang ilang inkwentro, ang ilang salubong. Mahinungdanan ni mga igsuon.
Kung ang tanan nakasinati nga sa dugay nga panahon nagkabulag ang pamilya, ang amahan ug ang inahan tungod sa trabaho, ang amahan gikan sa gawas o OFW, pag moabot iba ang atmosphere pag naa ang konkreto nga engkwentro sa amahan sa inahan ug ang iyang mga anak diha sa airport. Dili nato masukod ang kalipay tungod nga sila nagkita. Mao kana ang sugat kinahanglan natong pamalandungan diha sa konteksto. Una, pagpasalamat sa Dios tungod sa pagtuo nga gihatag kanato, o kini nga pagtuo nga gitanom kanato gikan pa kaniadtong panahon dili siya sayon, tungod nga naa siya'y kauban sige nga kasakit. Tungod nga ang kasakit dili kinahanglan mahibulag diha sa atong pagpanaw bilang tumutuo sa Dios. O kini nga kasakit gitagaan ni ugnawong nga pagtuyok sa panahon na agyapon ang kalipay. Og mao kini ang importante nga tradisyon nga kinahanglan nato mapamalandungan nga diha sa pagpanaw sa simbahan atong gisunod ang tradisyon sa mga gitawag natong Judeo-Christian. Nga dili lang sila nagbiyahe, nagpanaw nga perfect diha sa ilang pagpanaw. Nga naa na ang tanan. Wala na kinahanglan mali, wala na sayop, kundi kinahanglan perfect ang tanan nga execution. Dili na mao. Kay kanang panlantawan nga perfect ang tanan, maabot ang panahon nga makurap tungod sa ang pinakasayon nga pamaagi mao ang ilang pangitaon. Ug mao kini ang tradisyon nga gapakita kanato sa mga gitawag natong Greco-Roman tradition kaniadto pang mga panahon nga naggiya kini nga tradisyon sa kinabuhi sa simbahan o nagpadayon nga pag-abot dining punto kinahanglan kitang tanan moadto na sa langit nga walay sala, kay aton na gibayaran gipahimutang ang tanan. Mao kana nga naingon ako, madali maimpluwensya sa korupsyon ang kining panglantawan. Pero ang simbahan sa karon nagsunod ni ining tradisyon nga gitawag natong Judeo-Christian tradition, nga ang iyang pagpanaw dili siya direct nga linear o vertical dayon, kundi ang atong gisunod mao ang usa nga movement nga naay pagpaubos og kana mo lihok, waray paghunong, og mo pataas, og magpadayon na pod. Og usa siya nga giingon nga cyclic nga movement sa atong pagpanaw. Mao kana nga pag-abot sa punto nga naa ang kalisod, dili kita kinahanglan mawad-an o paglaom. Tungod nga ang importante magunit ta, dili ta mabulag sa Dios. Kay mao kini ang gipakita mismo ni Jesus nga movement, dili lang magtuyok-tuyok murag ligid sa motorsiklo, kay wala siya movement nga ingon lang ana. Pero ang atong movement is spiral. O pag spiral na ay mubo nga mahimo nga circle na may dako nga makaingong kita kadugay man sa akong pagsakripisyo. Pero maabot ang panahon nga gamay ra na kay tungod nga kini nga mga kadaugan magpabilin diha sa atong pagpanaw ug maghatag kanatog kinabuhi aron kita dili mubulag sa Dios. Importante ni
mga kaigsuunan ko, nga makita nato ang kahulugan ngano kay nag-ingon si Father Mark nga kinahanglang kompleto ang atong pagtambong din hiniining Paschal Triduum, ang pagsaulog sa kinabuhi o kasakit, kamatayon o pagkabanhaw sa atong manunubos. Nga dili lang siya basta simple nga drama, kundi kitang tanan nagsulod diha sa signal sa wifi, aron kitang tanan na ay koneksyon ngadto sa Dios. Nga dili kita mahibulag diha sa direksyon nga atong padulngan o kining tanan giklaro sa simbahan. Mao ka na nga dili na mo magproblema tungod niyang simbahan na anay giunang pamalandong. Simbahan kita, ang mga laiko, ang mga pare, mga madre, o ang mga obispo o santo papa. Mao kini ang kahulugan sa pagiging usang universal, hierarchical nga simbahan. Tungod nga naa kining koneksyon diha sa tanan nga mga importante nga bahin sa atong simbahan, aron kita maging kusog diha sa atong pagtuo ngadto sa Dios. Aron ang atong kinabuhi karon simple lang og pobre ka man og dato ka man, kitang tanan musunod niining kalihukan padulong sa panahon nga ato magkabot ang atong kaluwasan. Hinaupon ta mga igsuon nga dinhiniining sugat nga atong sa ulog, ang pagkabanhaw sa atong manunubos, pakita nga dili siya sayon, naa siya'y mga agian, kung sa kuwan pa may pinagdadaanan ang kada higayon diha sa kinabuhi ni Jesus, diha sa kinabuhi sa atong pagtuo, o diha sa gipakita nga naa ang kalipay o kining tanan nagtagbo karon sumala sa atong gibuhat nga tradisyon. Pagpasalamat sa Dios mao kanakan niata karon. Napuno kita og pagpasalamat sa Dios gikan pa sa atong mga personal nga mga kinasinatian. O kini nga pagpasalamat gitagaan og inspirasyon tungod nga kita wala mo bulag sa atong pagtuo. Nakabantay ka mo, daghan na mo ingon, maglaylo ko diha sa simbahan. Mabiya ko diha kay nahiubos ko. Normal nga mga kinasinatian sa atong mga tumutuo, labi na din sa parokya. Pero moabot ang panahon nga ikaw maubalik o mukuyog tungod sa grasya sa Dios nga gihatag kanato. Naingon ang mga katigulangan, pagkitang tanan nakakompleto sa tanang mga importante nga panghitabo, events diha sa pagsaulog sa Kwaresma, sa Paschal Triduum, hangtod sa atong iproklama ang pagkabanhaw, na ang grasya sa Dios nga ikaw ang mas makabalo, na ang iba nga feeling nga ang kada tagsa sa ato ang makabalo, na ang collective pagkahiusa nga experience mahitungod sa gugma, mahitungod sa inspirasyon sa atong pagtuo bisag kung kapoy. Ang sugat, nagingong ako kanina, nga usa siya nga pagpasalamat, usa nga inkwentro, o usa nga pagpadayon nga madasigon diha sa atong kinabuhi, diha sa atong pagtuo sa Dios. Ug mao kini ang dako nga pamalandong nga gihatag sa mga tawo nga naging bibo ang ilang pagsaulog didto sa Argao, didto sa Minglanilla. Kay tungod nga dili
bulag diha sa mensahe sa Biblia, sa pulong sa Dios. Hinaot ta mga kaigsuunan nga dinhinining pagsaulog nato sa panahon sa sugad, makapaghatag ka nato kadasig o pagpasalamat ngadto sa Dios, pagrekognisa sa kalisto sa usag-usa mao nga naging matagumpay, madaugon ang atong pagsaulog sa panahon sa Kwaresma, sa panahon sa Paschal Triduum, ug andam kitang tanan magingon nga maayong pagkabanhaw sa atong manunubos o Happy Easter. Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.